For today's video, gilaag na po na ako ang mga pag-umangkon og ligog dagat kay minsan lang maging bata. Kay sa panahonan karon tagsa na lang ma-experience sa mga kabatanunan ang aning panghitabo. Kay tungod sa mga gadget, busa ikaw kung naa kay anak or pag-umangkon kay tagaay sila nindot na experience sa ilang pagkabata. Kay hantod sa hantod nila ni dalaon ng aning kalipay. Thank you for watching. Can I get? Baka mo! Wow! The punong is so beautiful, guys. The punong. God, the punong is so beautiful. What? Free na ko ganiha, guys, kaya wala na baka. Atong na miss baka na, guys. Ligo tayo, guys. Then fresh na ko ala paguman, guys. Fresh na ko paguman. Baka mo! Free na ko kay pagawas na, guys. Free na jud. Ay, malas pa na guys kay. Nahuga ko sa ligas. Lister guys. Huwag siya kauban sa first vlog guys. Huwag siya kauban sa first vlog guys. Huwag siya ni uban dali. Baka mo! Ako sumusama po. Ayaw pag ginasusunod. Okay. Mama! Oh no! Hoy, dito, ikaw ulit sa naman. Exciting part. Murag. Ayaw ba? Ayaw lang. Sige, sige na. Ini balap mo siya. Tabok na. Eat kayo guys. Not fresh na now. Kung dili baka guys, manok. Nuwik ang manok kaniya guys. Hadlo ko din, magagan ko. O, ira kay ko.